Pariyo, duha ka buhok ba? Oo ka nahadlok paglatay na pre. Oo, akong bagutom pre, balik ka pre ha. 4 ka buhok. Latay-latay ra gid taw mi ani diri hanging bris nga gamay mga kapanto ko. Oh. Ayan oh. Mahulog ka diri, dira ikasapa ang gamay punita. To, tuyo-tuyo yug ba. Ilag yung kuanong bag. Ilag yung kuanong bagon sa kalig-on ang kuan. Grabe pud si pariyo. Yug yung tirada ba. Ah, sapa gi ka punita. Nang po'y tubig pod. Magsok ra man ka diha. Wasunod mo sa ako leader sa inyo ha. Lawa. Guna. Ha? Murot ang tama. Di, mga kuan na ka, matama juga mayo. Yo kuya ba nang ikot nila ako kay kuan daw. Naling. Loh. Yaw, tuyo ang gimon ba? Yaw, gisun. Yaw, dako ra ba kay nga tao? Wala gyud nag-uyog, uyog gyud diha. Oo, yung gidya ha. Ayaw mas tigil bulan ako. Ay bakit Isara lagi ako, kaya nag-video ko. Isara ako. Nagsud magkumpuan. Ay, mong dagko. Ano na, kaya akong tuluhon. Kuto na ko. Kuma naman eh. Nagdagan pre. Mabugto pre. Adlok ko. Magsok ta diya sa ubos pre. Hadlok yung latayan. Toy kay duyan-duyan toy no. Hadlok kay latayan buhayan ra. Barap ka daan. Barap ko daan rin pabili. Ni barap dito daan. Ayo barap. Cause we are gihakot man no. Gihakot niya pa diri nagi parada oh. Tabok ang kabaw diri.
Hindi ba? Tao ba? Tao mo lang hakot anak. Kabaw day. Dami og kubo. Medyo challenge kayo ang mga ianan kay hanging bridge. Oh, pila pa. Ay. Lisudog. Agi basa ay kasugat nga nagpasan. Medyo challenge kayo, dagan-dagan raw. Ha? Ay, hey. Hinerag latay pre. Ay labyog. Oh, challenge kayo ka dire mo agi ug kwat. Nakidala kay mag-uyugid siya. Pila to eh. Sabi unling oh. Oh. Duha ka buhok ba? Hinay ha? Hinay ling ha? Lagmay pang bata ling. Luwag ra ba ka maglakaw oh? Luwag kayo. Labyog kayo. Ah, dagan-dagan raw. Pantayin ba dong? Ay, daot ka nang nag-una. Tuyog-tuyog, uyog-uyog.